sa dari sa LapuLapu. Kani makita ninyo na atay ready na nga perfect antay nga mga litos. So kani sila 25 days ani gikan pag transplant. Okay, so try tag ko pag isa. So mao na iyang roots. So makita na to nga limpyo guys siya. Naatay red litos dire pero medyo behind lang ni ang tubo kaysa sa katong green towers no, green towers nga litos variety kani sila. So kaning green litos pwede na siya ma-harvest mga 25 to 30 days.